Itu si may bisa siya. Aha. Aha. Ayaw, di ba? Idon jing duna siya sa eh. Hookin may pizza may pimitu mo. Tambang la iya may ini. May, ni pizza may pimitu na may bayi anak kunti. Ni nga taga idinjar ba? Da ilong kumno ru. Kan le ayu. Haba kala ada monhi kala monhi te. Ay bakan ni song ya sa sirta. Bat la ipersa. Ito may. Ayaw, di ba? Ay la biin. Jana ko. May. Da ila kan ipersa. Sawan dalam bangja. Ito may. Ayaw, di ba? Tepan!